na ay daghang mga pagtulunan nga makuha nato sa ato karong gipangbasa o apil sa atong giselebrate ni Marta. Ang ako lang tingaling tagaag gamayng focus maoning pag-ingon ni Kristo sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Kanabitang manglimpyo ka sa imong balay, imo nang habwaon ang imong mga gipang butang sa imong parador, niya musugo dayon kag padpad niya ighuman, ibalik nimo og sulod ang kadtong murag magamit pa. Niya kadtong di na magamit, asa man to nyo ibutang? Ihatag dayon ninyo relief goods. Basura man to siya, niya inyong ipanghatag ngadto silingan. Wadi mo mabuhatan na, wagin mo igipanghatag. Na maghabwa ta niya man ipanghatag ana. Motong dihay kausan naminaw kung Cardinal Tagle sa iyang talk nihangyo siya ay sad mo palabig labay og basura ngadto sa mga nanginahanglan oy. Kay kadto kuno mga naigos bagyo nga Yolandam siguro to nya nang hatag sila mga relief mga used clothing ba. Giapil man kuno butang dito ang Buddha nga porti na gitawong laguma nang Buddha bas kasal sa kinsa may musulo ba ng Buddha kasal. Mura maghimo na lang basurahan ba. So ang kanang basura ilabay gina nato. Nya kun maghisgo ta og langit daghan kay tag mga basura sa atong kinabuhi nga wa kinahanglana didto sa langit. Muna matag adlaw kamao gid tang mutan-aw ba sa atong kinabuhi na magitay mga kinaiya nga naandan na asay bag-o. Nya tanaw nato sa naandan nato og makapalangit ba ning maong kinaiya kining naandan akong kinaiya o makapaimpierno ba ni? Nya og katong makapaimpierno unsa man to nimo? Asa man? Biyaan, isalibay. Nya kadto makapalangit, imong puy-an, imong padayonon. Og bana ka, hay may makapalangit nimo ang asawa o ang kabit? Asawa. Nya usawa man nimong kabit? Silabay. Panagsaan. Maura daig yapon. Ikaw na ilabay na putla na ng relasyon na ayaw na i-maintain ana ikaw niya pader kay kaning akong asawa makapayawa man ninako kay purti mang makayaw-yaw purti mang makabalikas mura naman hinuon kog dili bana mura naman nung kog anak ani nyag mo to ako sa kong kabit mura man kog malangit kay kuan man kaayo sweet man kaayo mura ma-exercise na akong paghigugma dito nganong kadto mo noy akong ilabay nga mas maayo man to kaysa akong asawa mas malipay man ko dito mas mahiluna man ko mas di man aburido akong nya tan-aw ko ni akong asawa sigug atubang mayawaan man noon ko ansa na sakto na ambot lang may magninyo ako kamo dia bahala mo dia mo ato bang abi kamo sa kuno be kamo sa kuno mga asawa be hay may nindot i-maintain nimo imong bana nga portig yung salbahisa porti pangkusugang mo bisyo or buwagan kay ug naa ka dia pirmi mayawaan man sagab maglagot man kas imong bana sige naman ang kagyaw-yaw may pagbuwagan aron makapahuway sakto na dili. Naron wasan mo kay baw. Bensaw na. Dunay gitawag nato og duha ka klase sa relasyon na ay necessary na asay unnecessary. Gikinahanglan nga relasyon og naasay wa kinahanglana nga relasyon. Unsa may gikinahanglan nga relasyon? Kanang gihimos Ginoo. Basta hinimo ganis Ginoo, gikinahanglan gina, necessary gina.
Pero kita lang gani mo yung naghimo-himo, kanang kita ba? Kita gahimog desisyon, dili na siya necessary. Kanang igsoon, unsa man na necessary, unnecessary. Kusga oy. Necessary. So di man ikay gahimo, may magikay nagpili nga mo na imong igsoon. Kanang ginikanan og anak, unsa man na nga relasyon? Necessary o dili? Kanang puyo-puyo, puyo-puyo. Unnecessary. Uyab-uyab. Kusga? Unnecessary. Kanang pari og madre. Necessary. Oy, naunsa man mo, di man mo kamuna-una. Nagod mi vow of celibacy o obedience hangtod sa kamatayon. Di mo sad mo noon mo pa. Kanang minyo nga kinasal. Kusga? Necessary. Galibog na. Necessary na na. Kay gihimo na muna. Kanang kaminyoon, sakramento, gihimo na muna sa Ginoo. Ana. Kanang silingan. Silingan ni Mugbalay ba? Saan na? Ha? Necessary, oy. Gatukod ko kasi mong balay diha niya. Ni Puyo, may mag-ikay nagpili nga na siya. Nitukod mo sa siyag balay. Necessary na mo. Bita ingos Kristo, love your neighbor. Okay. May mag-imo nang gipili nga na, usahay, mangimbitar ka. Pero karong panahon na, labi na ka na mga subdivisions. Wa anak ay, wala kibaw kisa ng tawhanang ni Puyo diha. Iya sa ng katungod. Di nahog nag-necessary. Mo na ang kanang tanan nga unnecessary nga relasyon pwede ra gina nato wagtangon, pero dili nato pwedeng wagtangon ang necessary nga relasyon. Mo na siya. Pareha ni Moises, kuyog siya atong mga tao, mga buangon kayo. Necessary man to, kay gisugo man siya. Pwerte sa yung buangon na atong mga tawhana, yang gida, stiff-necked people ko to. Pero sige gisiyag kuyog. Ani abot yung panahon nga nakahimo gid sila atong tuldas kasabutan nga ang tanang tao mo simba didto. Unya kay gipadayon man ni Moises, ipakita gyud Ginoo nga kining inyong relasyon naa ang akong presensya, the presence of God. Katubang panganod ba, di ba? Kang panganod gauban man to nila. Mao man to'y presensya sa Ginoo. Gipakita sa Ginoo Moises, basta padayon lang gyud mong magkuyog, mga buangon man gini mga tawhana. Kuan gyud. Naagyud ko. Mo na nga si Jesus sa atong ebanghelyo, mihatag siya nato og kanini ang pasumbingay nga ang simbahan di ay mura siya baling. Kanang masud sa baling ang mga isda, magtipon dito ang butiti, ang buriring, ang katambak o unsa pa nang uban di ang mga isda. Unsa man ang ilang relasyon dito? Necessary, unnecessary? Necessary. Kusga? Necessary. An or ni? Necessary. Nagalibog na mo. Necessary na, kisa bagoy gaingon nga masud ko dinhi aning baling. Pero kani karon atong pagmisa, unsa man ang inyo diyang panaglingkuray? Necessary, unnecessary? Necessary. Necessary na, okay. Nanimba man mo. May mag-ikigapili, ana. Pero, matod pa ni Jesus, dunay mo padpad. Dunay mo muhagpat niining nagkasagol nga mga katawhan. Kinsa man? Ang iyang mga anghel. Naayaw nala nagwagtangan ang imong tupad. Padparon na nas anghel. Ngilingi ako na imong tupad. Ingna hagpaton rataday. Hagpaton ratas anghel. No? Hagpaton rataday. Kanang imong asawa, necessary mo na nimo. Uy, moabot ang panon. Hagpaton ra na nya buwago na mong duha. Asa naman? Matod pa ni Kristo, ang way kapuslanan nga katawhan, itambog ngadto sa hudno nga nagdilaab og didto maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon.
apan ang mga balaan, ang mga pinili adto dadon sa iyang gingharian. Ayaw na lang pagsigig reklamo na imong bana, hagpaton ra mo. Wata na lana. Unahay mo hagpat dili kita mo hagpat. Ang anghel day ka. Di man tao man ka. Anghel spirito man na. Wata tong mo hagpat. Nya kanusa na mahitabo? Inig kamatay nato. Inig kamatay nato. Lingi ako nung nag-usab imong tupad. Ing na mga matay rata. Bisag sige patagsimba mga matay rata. Naabitaroy akong nakitaan sa Facebook. Wasa ko kibawag unsa siyang level pero naa siya sa San Carlos Seminary College, usa ka seminarista. Talented kaayo sa music, bright, unya daghan kuno kayo maayong binuhatan sa iyang mga kaubang seminarista. Ni kalitlag kamatay. Mamatay. Oh. Di mong to, seminarista. Ganihit na gurong atong seminarista. Ang ayan gitang buhion sa Ginoo, ning kalit og kamatay. Nya talented pagyod, buutan pagyod, bright pagyod. May pagyod siya relasyon sa iyang mga kauban. Patay. Mo na mga matay ra gid ta. Pero kanindot adtong namatay siya nga nag-alagad sa seminaryo. Gihatag ang iyang kaugalingon Ginoo kaysa didto to mamatay sa Kitibi Bar. Kay giatake sa diyang nagsigig hapyon. Di ba? Ang kuyaw dito to namatay sa tungitanan, siging tungit wa nay tuog namatay. Ang kuyaw dito to namatay sa imnanan, kalak sigig inom, purti ng hubog giatake patay. Mo nay kuyaw na mahagpat kita na malabay kita. Mo na mga matay raman kita, di na lang ta magsigig away. Huwata na lang ang paghagpat sa anghel. Kung na'y kapuslanan nga makigbungol pa kaniya, ayaw na. Tingogi na lang na. Nga naman, muabot lagi yung panahon nga din agin na katingog. O kanang iyang kusmod-kusmod, kanang di na siya magtingog ni mo, madayunan lagi na. Madayunan. Ga-practice na siya patay-patay. Pero di naman magtingog ang patay. Tagda ang patay, matingog di ay. Di man. Muna si Marta sa iyang pagpakigrelasyon sa Ginoo, nagsugod siya nga nasawayan sa Ginoo. Nasawayan siya ba? Hay, kanimo Marta, na balaka kas daghan kayong mga butang usara may gikinahanglan. Sa dihang nakaton si Marta nga usara day gikinahanglan, wa na siya magtan-aw siyang manghod, nagtan-aw na siya sa Ginoo, ug siya na maoy grabe kaayo ka-passionate nga mukuyog sa Ginoo. Hastagod sa gilubngan sa iyang igsuon nga si Lazaro, iyang gikuyugan ang Ginoo. Ano? Kada bang kamaon natang mukuyog og Ginoo ba, bisan pa man sa atong mga kahuyangan, bisan pa man og mabadlungan ta sa pulong sa Ginoo, namang gipipilan nyo dinhi nga magilti sa pulong sa Ginoo. Nyag mag-usab mo, bisag butiti tingali ka karon nga isda, basig mahimo kang anduhaw. Bitaw, depende na sa imong pag-usab sa imong batasan. Di day pwede usbon, tao man ta. Ang isda di na to pwede. Pero tao man ta, naaman tayo mga chances. Og moingon rong Ginoo nga ayaw na pa-color sa imong buhok, pila na may pag-usab mo, di na ka magpa-color. Di ba? Ayaw na pangiskis ana imong kilay, ay badlisi. Kapila na mangyay pag-usab na. Imo ginang desisyon. Nya inighuman imong himo ana, imo nang daygon ang hinimos Ginoo, moingon na ng Ginoo nimo, di na ka buriring. Barongoy. Barongoy na ka. Ana. Di so nakasiyan sudlanan. Ug moingon Ginoo ayaw mo paningilan ng utang, pila ra man gyud pagdili pagpaningil gon nganong imo pa manginan sigag subay-subay. Ug moingon Ginoo iatras ang imong kural kay para makaagi imong silingan, pila ra man gyud pag-atras ana god. Imo ginang i-maintain mo na ingos Kristo pagkuha mugdaan og bag-o nga mga batasan nya hagpata kada adlaw, hain may akong padayonon, hain may akong dili na padayonon. So kadtong makapalangit padayona, ang dili makapalangit ayaw padayona.
Ang kadtong nga batasan nga makaalagad ka sa imong silingan o sa imong isikataw, padayon na. Kadtong mga batasan nga ang imo ra jud kaugalingon imong ginahuna, palihog, wag tanga. Ana na siya. Game nindog na tabi.